The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 90, verses 10, 12, and 14. The days of our lives are 70 years, and if by reason of strength they are 80 years, yet their boast is only labor and sorrow. For it is soon cut off, and we fly away. So teach us to number our days, that we may gain a heart of wisdom. Oh, satisfy us early with your mercy, that we may rejoice and be glad all our days. Romans 14, 7-8, none of us lives to himself, and no one dies to himself. For if we live to the Lord, and if we die to the Lord. Therefore, whether we live or die, we are the Lord's. Job 19, 25-27, For I know that my Redeemer lives, and he shall stand at last on the earth. And after my skin is destroyed, this I know, that in my flesh I shall see God, whom I shall see for myself, and my eyes shall behold, and not another, how my heart yearns within me. Titus 2, 2-4, that the older men be sober, reverent, temperate, sound in faith, in love, in patience. The older women likewise, that they be reverent in behavior, not slanderers, not given to much wine, teachers of good things, that they admonish the young women to love their husbands, to love their children. Psalm 48:14. For this is God, our God forever and ever. He will be our guide, even to death. Before we start our Bible study, nining adlaw, sa masnandan atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 John 1:9 aron kita mapasiguli ang atong pagkigabitay ngadto sa Dios, kay sa diha nga makabuhat kitag sala, kini mao'y makapahunong, makaputol sa atong pagkigabitay sa Dios, our fellowship. Apan ang atong kaluwasan intact gihapon. It is our fellowship. Kay temporary man kining fellowship. The moment we sin, then mahiputol o maputol ang atong pagkigabitay until we use the principle of 1 John 1:9, the recovery technique, na nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, alang kanimo, dili magtotoo, you are an unbeliever. Ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong paggamit sa imong free will, aron ikaw makahimos labing mahinungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Busa. Karon, andam ta sa atong kaugalingon, pinaagi sa pag-ampo sa hilom. Let us pray.
Heavenly Father, we thank you for this opportunity once again nga imo pa kaming ipabuhi hangtod ni gayuna. Kiniti mailhan nga ang imong plano sa among kinabuhi nagapadayon pa sa paglihok pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Although dili kami takos nga mabuhi pa. Salamat o Dios sa imong grasya nga nagapadayon sa hatag ka na mo sa tanan nga among gikinahanglan nga kasangkapan sa among pagkinabuhing Kristohanon. Ikaw man ang nagasangkap ka na mo sa tanan nga among panginahanglan. Matud pa sa Filipos 4:19 nga you supply all our needs according to His riches in Christ Jesus. Salamat. Ini nga among Bible study among ginabuhat adlaw-adlaw, uban ni kami karon sa among pagdupot sa paghisgot sa mga dugang kamatuoran kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, sa atong mga higala, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome na usab niining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Niya pa kita magadupot, we are focusing our concentration sa atong uduhan nga living the dynamic life. Okay, unsaon sa pagkinabuhi niining giandam sa Dios alang kanato mga magtutuo, dynamic life. Okay? Fabulous, fantastic, unique, sophisticated, kulba hinam nga matang sa pagkinabuhi. Ug mao kini ang atong ipadayon sa atong pagtuon o kakahapon nagisgot kita sa kinabuhi ni Joseph nga puno siya doktrina, naluwas kining bataa sa gamay pagyud siya. Okay? He got saved early in life o he got na grounded siya sa pulong sa Dios. Mao kadto nga siya gikasilagan sa mga igsuong mga laki. You see, he was the target of their hatred because kini sila, yung mga igsuong mga maguwang ni Joseph, nakapanunod man sila sa kanang attitude sa ilang amahan nga si Jacob. Mao na nga kinira si Joseph mo'y nabaid yun siya sa doktrina. Kung mao to nga gitugutan man yun sa Dios ang kining mga pangitabo nga niini nga ang evil in life exist on the face of the earth o gitugutan kini sa Dios. But we know already that God does not make mistakes in what He allows to come into the life of a believer in Jesus Christ nga naga-function sa doktrina dinhi sa kalibutan. O timan inang maong prinsipyo, God does not make mistakes. O kayo, imo nagisuwat di sa imong notebook. And therefore, God had a promotion for Joseph. Iandaman na gyud sa Dios ang pag-uswag ni Joseph that it never crossed Joseph's mind. Wag yun. Joseph never imagined sa unsang matang sa promotion that God had for him in life. So there was no way that he could see it. He was just blind to it. Dili kay nabutahan siya tungod kay he was not functioning in doctrine ug siya naka-function makaha sa evil. No, he simply was blind tungod kay dili siya uwa siya mahibaw what the future holds for him by way of his planned promotion from God. So, but in order for God to get Joseph
to that position that buot sa Dios nga iyang pagahuptan nga maong prime minister sa Egypt. Just imagine that. For it would not only be the target of immense blessing from God. You see, God is the source of promotion, siya ra gyud. And He is in the business of promoting His children. Mao na. Now, ang iyahang spiritual life, wa gyud maapektahi sa mga temporal nga mga panalangin. Wala. Ang iyang nadawat nga mga material blessings, mga posisyon sa kinabuhi, ang iyang nindot nga kaminyoon sa kinabuhi is wonderful marriage and life, ang iyang espiritual ng kinabuhi would go right on. Kaya abi nimo, ang kauswagan sa kinabuhi, prosperity in life, in many respects, kini is a greater test sa usa ka magtotoo than sa kanang katalagman ba in life. Gusto? Yes. In many respects, kining prosperity kanang uswagon kanang mga sinso kanang sa kinabuhi, that's a greater test gyud. Ug daghang mga magtotoo nga pakyas gyud nining maong pagsuway. Inomdumi itong 8 momentum tests. Walo gud ni momentum test. Nag-una niini ang atong old signature. Ikaduha, mga katawhan, mga tao nga nagapalibot ka nato. Ikatulo, ang atong panghuna-huna. Ikaupat, ang sistema. Ini sistema ng kalibutan na iyang satanas. O niyan sa pa. Ang imong pagkamapaytason. Ang imong pagka-arrogante. Kanya sundan ka na sa kanang hatred complex. O niya sundan dayo ka na sa katalagman. Disaster. Na mao na. O niya sundan ka ng mga disaster o prosperity. Na mao na ito akong iingon nimo nga ang prosperity sa kinabuhi in many respects lagi is a greater test. So, inurumigid na. Kining 8 ka mga kanang pagsulay. Pagsulay man eh. So, ayan ba? Sa kalig-on na ang atong pagtuo sa Diyos, ang atong paglaom, our trust, our hope. See? Testingan yun. The issue is it going to distract the believer from doctrine in phase 2? Kanibang mga testing. Kay si Joseph, as we learned, he kept right on doctrine. Patayo siya pag pagpadayon, pag-advance. You see? He was advancing, not retrogressing. He never missed a heartbeat of doctrine, of his iyang pagkaokupado na sa doktrina o sa iyang divine viewpoint mental attitude diha sa kauswagan. Huwag yun siya mo sipyat. He never missed it. Diha gani sa mga katalagman as well. Huwag yun siya matrantar. Joseph was promoted ngadto sa pagka-prime minister sa Ehipto. Sa pangidaron nga 30 pag yun. Imagine at age 30. Just try to imagine that so abrupt and sudden kind of promotion. Kalit yun. Now, ang prinsipyo ni ayaw kalimtin ni, only God is the true, genuine source of promotion in life. Now, lain pag yun, sundan og laing prinsipyo, kana nga, God promotes the humble, kinsa maning humble, nga magtotoo, grace-oriented, spirit-filled, nga magtotoo, apan ang Diyos nagapaus-os, demotes the proud, ang mga arrogante, ang mga kanang
matarong silang kaugalingon. Kini ang mga matang sa mga magtotoo nga i-demote gyud sa Dios. So, pag yun ang nagsunod niya ng prinsipyo nga, when God promotes you, you are really promoted. But when God does not promote you, you are not promoted. Sabot? Mao ni mga prinsipyo atong tanawon kung bahin na kani mga promotion nga. Kadtong nayaguman ni Joseph. You see, promotion magito. Kay ang prinsipyo pod nga atong gihuptan o gibarugan mo pod ni the way up is the way down. That's true. You have to be humble first, of course. Adto ka sa ubos, magsugod. Yeah. The way up is the way down. Prinsipyo gihapon na. So, diya sa Santiago 4:6, God resists the proud but gives grace to the humble. Now, these are all about humility. Na ay mga prinsipyo o na ay mga bersikulo nga akong ihatag ni mo bahin ini. Prinsipyo sa humility. Bersikulo sa humility. Matthew 23:12. Luke 14:11. Luke 18:14. ug James 4:6. So mao ni ang mga punto nga atong gitutukan bahin ini promosyon. Now, of course, ang Dios ra ang pauswag nato. Now, ato ra kung tutukan karon ang bahin sa kaluwasan na pod. Ato na po switch o shift na po nato may tungod og kaluwasan. Kaya mao man ang trust nining atong ministry to evangelize people. See, buwahan sila makahimo sa desisyon pag dawat sa kaluwasan, pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. So mao ni ang atong tutukan karon. We need your concentration na usab bahin sa kaluwasan. Now, ang pulong sa Dios nagaingon diya sa Juan 3:36 nga siya nga nagatuo sa anak nga si Kristo ana ay kinabuhing dayon. Apan siya nga wala magatuo sa anak dili makakita kinabuhi kundili ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. Diha gihapon sa Juan 3:3 nagaingon kini. Gawas ko ng tao magpakatao pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Diha sa Mateo 8:22, naghisgot niya sa usa sa iyang mga disipulo. Okay? Mga tinunan, si Ginoong Kristo, nakadungog sa usa ka iyang tinunan nga nag-ingon kay paingon naman si Ginoong Kristo mo latas na po sa pikas nga isla nga magapadayon sa pagsangyaw sa mga balita sa kaluwasan sa gingharian sa Dios. Usa siya mga tinunan kay miingon Ginoo, dili usa ko makasunod kay magalubong ko sa akong amahan. Okay. So, unsa may tubag ng Ginoong Kristo? Sumunod ka kanako. Biyai ang patay o let the dead bury their own dead. Mao to'y pulong ng Ginoong Kristo. Follow me. Leave the dead and to bury their own dead. Doon sa ibot pasabot. Kadto ding amahan sa iyang tinunan dili magtotoo. So, mo tumingon si Ginoong Kristo, biyahe. Biyahe ka itong mga patay, ambot pasabot, mga di magtotoo, let the dead ipalubong sa mga patay pod, mga di pod magtotoo. Their own dead. So, kung balikon, Matthew 8:22, follow me
and leave the dead to bury their own dead. Now, kung bahin gani sa mayong balita sa kaluwasan, ani ay mga inunta interesting illustration bahin ini nga gihimo ni Ginoong Jesucristo. Ang una niini, ang Exodus generation, ang mga katawhan sa Israel sa ilang pagpaingon sa yuta sa saan gikan sa Ehipto, kini sila gipamaak ni sila mga bitin, mga has. Usa ka ng interesting illustration. So, sila nagaantos ug uban nangamatay na. So, unsay gihimo ni Moises nga siya man ang leader niining Exodus generation. So, si Moises, ang ilang panguo, miisa sa serpente made of brass. Ang brass kanang bronze. Okay. So, si Moises miingon, kung inyong tutukan kining serpente, maluwas mo. O mga ayaw mo, na nas numero 21:8. Tutuki lang. Just look. Huwag ka mo mga luwas. No, ito iyang isulti. Naunaraw na. Mora ito ilang buhaton. That was all that they needed to do. To look. Tutukan lang nila. At tinuod man nga, libuan kanila, may sunod niya to, sila nangaluwas. But there were also thousands of them, libuan po kanila nga wa mo tuo. They thought that it was too simple or easy believism. O nagingon nila. Tutok lang tao niya, luwas ta. Kung tuo na. And that is the way nga ang pila ka mga tao may think about the gospel of the Lord Jesus Christ. Mo na ilang pangunahuna. It is too simple. That's easy. Believism. Mo na. So you think about the cross and the resurrection. Huwag mo ingon ka, simple ramang kayo na. It cannot possibly be true. Sa yun naman kayo. So, mo lang ito ang ilang itawag yung easy believism. Sabi ni mo, wa gyoy ikapangulipas ang tao. Wala. Bisag mo ingon siya nga, wa magukailan sa Diyos kay wa may nagsulti bahin niya. Wa may nagsulti ka nako. Kung mao nga, dili ko angay nga itambog dito sa linos kalayo. Now, bueno, let this person who says that, pabasahan ni siya sa libro sa mga taga-Roma, Kapitulo 1, versikulo 18, ngadto sa 20. And so may gisulti diya verse 18. Ang verse 18 siya in English, nakaingon kinig, the wrath of God is being revealed from heaven against all the godlessness and wickedness of men who suppress the truth by their wickedness. Verse 19, since what may be known about God is plain to them, because God has made it plain to them. Verse 20, for since the creation of the world, God's invisible qualities, His eternal power and divine nature have been clearly seen, being understood from what has been made, so that men, underline this, so that men are without excuse. Na sabtan mo, huwag yung ka magpangulipas, huwag yung kabalibad ang mga katawan. Heathens, sa may binisayag heathens, di ba mga irihes? Ato na lang gamitan ka ng nagpulong nga irihes. Heathens are heathens. Not because they don't know that God exists, they just reject. You see, ang mga irihes ni sila dili kay
Wa sila makaila sa Dios. Why mayon sila nga why Dios? Ila lang yung sa likway. You see? Kaya binimo, kini bang mga atheist, gikan manguning kining pulong nga atheist. In English ni nga pulong. Gikan is Grigong pulong nga theos. 2 words, theos. Kini, sa Bisaya, nag-iingog, walay Dios. In English, there is no God. Kay, now, kung ikaw mo dawat niya ng maong prinsipyo nila, why Dios, to claim that is a lie. Bakak man na. You see. Now, sa lain pong bahin, kinibang mga agnostic po, gikan sa Greek word nga, gnosis, duha pod kapulong. Gnosis. They say, I don't know there is a God. Maurag hapon. To claim that is a lie. You see? Puro bakak. Kay, ang tinuod ko, there is no such thing as atheist or agnostic. Wala. Kaya na sa Salmo 19:1 nagaingon, the heavens declare the glory of God, and these so-called atheists and agnostics cannot deny that. Dili sila makalimod niya na. In fact, the existence of God is the source of the entire universe and everything in it. Sabtagi na. So, we can say nga ang tanan na ay pagkaibaho, pagkaila, nga na ay Diyos. Everybody has knowledge of God. Truthfully, a person who denies the existence of God, o mao nga they reject the gospel, kini sila is they actually are making God a liar. Kasabot ka? And that is plain blasphemy. Dako nga pagpasipala. Besides, siya nga nagasalikway sa kang Ginoong Jesucristo nga iyang manluluwas unta is committing the unpardonable sin. Sala kini nga dili nagyud mapasaylo. Unsa may gisulti sa Mateo 12:31 ngadto 32. So in English nag-ingon kani, wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy cannot be or can be forgiven. But he who does not believe in let me rephrase that. Wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men. And whosoever speaketh against the Son of Man, kang Ginoong Jesucristo, he shall be forgiven. But whosoever speaketh against the Holy Spirit cannot be forgiven, neither in this world, neither in the world to come. Nati amo na. Di na gyud mapasahilo mo ni unpardonable sin. Kaya binimo, ang pagsalikway kang Kristo ingon nga manluluwas. Mo ni ingon sa in English og maladjustment to the justice of God. Ang usa ka tawo nga mosalikway kang Kristo ingon nga manluluwas is resisting God's will. Iyang salikway. A person who rejects Christ as Savior, nahimo siyang iyang kaugalingong kaaway. He has become his own worst enemy. Kaya ang tanan nga mga di magtutuo are eternal losers. Eternal losers. Mga pildiro na sila hangtod. Si Ginoong Jesucristo mismo nagaingon, may pala kining di magtutuo, wa na lang unta matao. Iyan ang gisulti nga tukang usa siyang tinunan nga si Judas Iscariote ang budhi kaniya. You see? So Christ himself said it's better off for an unbeliever to have never been born.
So, mao po ni isulti sa Diyos sa tanan nga mga di magtutuo. Gusto? Mao ni isulti sa Diyos sa tanan di magtutuo. May pala, wa mo mga tao. Kaya binimo, ang tanan nga pagsalikway sa kamatuoran, pagka-arugante na. You see? Pagka mapahitason ka na. All rejections of truth is arrogance. The worst conceivable way to die, unsa man, mangutan ako nimo. What do you think? The worst conceivable way to die. Is it to die of cancer, of kanang grabing aksidente, o unsa pa? No, it's not. It is to die as an unbeliever. Now, nasayod naman ta, ato kining ibalik-balik, subli-subli, sa pagpainomdom, na the only way and only way nga ang tao maluwas, mao pinaagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. It is through faith alone in the Lord Jesus Christ alone. Wa gilain. Ang atong Ginoong Kristo nagaingon diya sa Juan 14:6, ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan gawas kon pinaagi kanako. Namutan nako kanimo. What are the wrong ways to be saved? Be, iingon ka man nga. Iingon man kita nga faith alone in Christ alone, more ni bugtong pa. Bugtong, the only way to get saved. Now, unsa may mga wrong ways to be saved, be? Well, ako hinganlan ang pipila. Just to name a few of these wrong ways. Here they are. Join a church. Pagpasako, pagsimbahan. Be baptized. Pagpabautismo. Live a good life. Pag kinabuhi ko saka kanang talahuron nga kinabuhi. Maayong kinabuhi. Now, of course, a lot of people do live a good life. Ang pandili sila luwas. Nga naman. O man sila mo dawat kang Ginoong Kristo nga manluluwas. Now, mao na. Although they claim to be saved, but in reality, they are not. Unyan sa pa ubang mga sayop nga paagi sa nga maluwas. Well, pag-isa si mo mga kamot. Kung bahin yan yung pag-isa sa kamot nga maluwas ka, kantong himalatyon nga kanang kawatan dito sa cross at our Lord's side. Unsa man niya pag-isa siya mga kamot nga ang iyang duha ka kamot gilansang man dito sa cross, nailed at the cross. Unsa man. So dili na, that's wrong way to get saved. Unsa pa? Be a member of a church lagi. The church did not atong panahon na wa pa'y simbahan oy. It did not exist yet in the Old Testament days. So, dili ni mao. Unsa pa? Ang imong paglakaw diha sa aisle, walking down the aisle, na may uban diha, gikan sa pultahan, ngadto sa altar, magaluhod na sila unsa diha. That is walking down an aisle, sayop. Unsa pa? Ang ilang pagdapit kang Kristo diha sa ilang kasing-kasing. Sayop gihapon eh. You do not invite. How dare ang imong imbitahon si Ginoong Kristo diha sa imong kinabuhi nga puno sa mga sala. You see? Our heart is deceitful, matod pa sa Biblia. You see? So you cannot invite Christ into your heart. Sayop na. That is not scriptural, not doctrinal. You do not invite. It is Christ inviting us. You see?
Dili kita mudapit niya. Kita gidapit ni Ginoong Jesucristo. Nga mudawat ta niya. Unsa pay uban? Napay imong pag hinulsol kunuhay sa imong mga sala. Feel sorry for your sins. Unsa pa? Labihan na gana. Nagkadaiya ng ilang mga paagi. Ini mga wrong ways to get saved. The only correct way, in fact, it is God's perfect way na ikaw maluwas. Mao ang imong pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang. Nana sa Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. So, ang bugtong paagi sa kaluwasan mao nga faith alone in Christ alone. So, you encounter Christ either as Savior or Judge. See? O hinumdumi kini. Ang imong pagtagad ngadto kang Ginoong Jesucristo mo'y magadeterminar sa imong kanang kaugmaon dito sa eternidad. Attitude towards the Lord Jesus Christ determines your future in eternity. Oh, by the way, ang mga katauhan dito sa daang pakigsaad, sama nila ni Abraham, ni David, Isaac, Jacob, etc. Kini sila nangaluwas, pinagi sa ilang pagtutok, pagtanaw, forward to the cross by faith. You see? Faith gihapon. Mao di gigamit sa Dios nga ang tao maluwas by faith. Kay wa may merito kining pagtuo, tanan man makatuo, pandi man tanan mo tuo. Kasabot ka. So, kitang mga magtutuo ni dinhi sa bag-ong pakigsa the New Testament. Maluwas kita pinagi sa pagtutok pod pabalik by looking backward ngadto sa cross also by faith. Pinagi usab sa pagtuo. You see? Sa may nahitabo ni Nicodemus. Okay? About Nicodemus encounter in his life and how he found salvation. Basahan ang Juan 3, 1 ngadto sa 22 o 21. Na diha gisaysay tanan. Kay kini si Nicodemus sa atong nahibaw-an na review man lang po ni. Pango ni siya sa ilang relihiyon. Nabihan kapila na siya mag-ampo niya. Magtuon kunuhay sa Biblia, daghang mga seremonyas ngayong isunod. O manggialamon kayo ni Nicodemo. Niya dihagi panahon nga nakadungog siya bahin ni Ginoong Jesucristo nga nagisigig sangyaw sa bahin sa gingharian sa Dios o bahin sa kaluwasan. Misugod siya og kanang question sa iyang seguridad. He started to kanang question his kanang security, eternal security niya. Mura mag bisan to labihan sa pagkarelihiyoso na agi hawang sa iyang kinabuhi. Ay kuwang, dakong kuwang. Mo tong duol siyang Ginoong Jesucristo sa gabi. Dilis adlaw kayo. Adlaw makitaan po siya mga sakop. Mura ba siyang maimbaras. So, may kanang hingok siya sa gabi. Pagduol kang Ginoong Jesucristo, nangutana siya, maestro. Iya pag-ihatagag titulos Ginoong Jesucristo, maestro. Kadungog ko bahin kanimo, daghan kong nadunggan. So, mangutan na lang ko nimo, unsaon man pagkaluwas sa tao? How can I be saved? No mo to. Kay isa-isa yun ni Ginoong Jesucristo. Gawas ko ng tao magpagkatao pag-usab, dili siya magkita sa kingharian sa Dios. So, mayingon,
Nicodemo, sa man na. Pagkatao po ko sa musod kung balik tiyan sa taguangkan sa kong inahan. Niya magpagkatao po ko sa Ginoo Kristo kung maghisgot og tinawhanon Nicodemo. Diyos nun yung pagiha. Pinagi ni sa Espiritu Santo. Mga na to. Yan lang nato ipadayon usab kay taas naman ang istorya. Hapan ang punto din itong gidamaw nga. Naluwas si Nicodemo sa iyang paggamit sa iyang kabubuton nga modawat sa kaluwasan. Kaya nakaamgo siya. Mao na. Man must be born again. Gawas kun siya magpakatawa po sa dili siya magkitas gingarian sa Dios. Abi nimo, si Ginoo Kristo namatay dito sa cross alang kanatong tanan. 1 Timothy 2:4. Ang Dios wants all men to be saved and to come to a knowledge of the truth. Now, 1 Timothy 2:6, who gave himself as a ransom for all men, the testimony given in its proper time. So, mo ni mga punto atong gidani mo, bahin sa kaluwasan. Kung ikaw dili pa magtutuo karon, nakakapahigayon sa pag-switch niya ng imong attitude nga to kang Ginoo Kristo from negative to positive. Kaya gihatagan kita o kabubuton. God gave us free will, complete, total freedom. But with that freedom goes responsibility. Nahog kini sa doktrina sa balaod, sa tulubagon, sa kabubutos tao. The law of volitional responsibility. Man is a product of his own decision. Mao na nga gamita gid ang imong free will sa paghimo og desisyon. Mora gi bangayo sa Dios. Wa nay daghang istorya. Wa nay liko-liko. You see, God does not want sa mga katawhan nga maglibog. No. He is a God of order. Organization, you see. He does not want people to get confused. Sa iyon na kayong iyang yano kayong iyang sulti o pagbungat sa bahin sa kaluwasan. You see? Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. While ay manluluwas sa Ginoo Kristo ra. Acts 4:12. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Ato ni padayon ugma. Magampot ta. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ni ining among na dungog nga mensahe bahin sa kaluwasan ug sa mga butang nga may kalabutan ka namong mga magtutuo. Salamat ni ini, imong pagpatinaw ka namon, ininaot nga kini, mahimong panalangin sa among kinabuhi. Dada kami pagbalik din ni ugma, aron kami makapadayon ining among spiritual momentum nga pamaagi, aron ang among kalag magatubo hangtod makabot ang pagka-espirituhan ng paghamtong sa among kinabuhi. Diin ana kami katakos unya sa pagkinabuhi. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.